Oh, mga napiran. Lagyo lagi mo naper. Pila kay Wala, sabi kabila ka ng mga lupa na mo. uy, perti man daga. Di man lagi ni baka iro man lagi ni. Toy. Brown eh! Bro, katalawan kag iro ni si DJ Merge. May odto. Nong si DJ Rans. DJ Rans, Randy Alvarez, anak ni Julian. Mutan-aw mi sa inyong baka ba? Di mi mamalit, mo kuan lang mi. Ma kani nang pila na ni ka kuan nang tuig. Tanod ni mong baka no? Oo. Bayin ni no? Dumalaga. Kani may turo nimo? Pila ka tuig na nagikan paglutas? 43 ang kapital ane. Oo. Mga tuig pa ni kapin sa akta. Kani karon Pero mudluhan na siguro ni kay kaya na ni mahalin siguro og mga 80, sobra pa. Gamay po dali to kung cinta oy. Ha? Pero lang kita na nung dilag Samuel. Wala. Kani imo hagyapon eh. Mga bayin ko sir, anak nila. Kani. Oh. Pila ka buk ng imuhang bayi dia? Tulo ka anak mo. Namatyan ko buntis. Namatyan kag buntis nga baka? Imo ning kanding. Kani. Punsay kanding. Pero naper lang tanan imo ang gikaon na ni nang. Naman to ingon sa imuha nga ako man ang lula di jiran si kisa to sa to di jibers Christian Manlanot. Imo tong apo? Oh. Naminaw man sa ganiha nga ako am nang lula di jiran. Diyan tempo na ako to. Si Christian? Mga po si Aim. Anak ko sa pulis. At least nakakita mi og kuan baka lani ng daming buaya.